Doon na ba'y panahon nga mukuaw itong pagtuo? Doon na, kung panahon nga mutanaw ka sa imong isikataw. Mukuaw gira itong pagtuo. Matikwa ang itong pagtuo kung mutanaw ta sa mga sayop o nakabase ta sa mga batasan sa ubang tao. Matag-usa na ito, lain-lain tag batasan. Matag-usa na ito, pareho tang makasala, pareho tang masipyat. So the moment nga mutanaw ta sipyat sa uban, sa batasan sa uban, padiskurahi ang imuang pag-alagad. Ang iyong pagtuo mo kuaw. Imbis mo dugang ni kuaw. Okay, basi mapareho ta itong illustration ba nga usa ka magsisimba. Yung siya nga, pastor, di na ako musimba ng simbahan na. Siya ano man sis? Kana magong mga tao diyan nagsimbahan. Ako nakita, pastor, masigil na namang silpon. Doon na ba yung silpon diya? Tanawa yung tapat. Ito. Insa, doon na may gasilpon, gawali ka. Gawali ka, pastor, nagtabi lang ako ba? Naway tabi diya. So, insa, so ano nakita mga ni Moses? Sa ako nga, padisturbo magyukot. Kitaan mo ginako. Huwag magyut, nausog ko nang yung batasan, pastor. O wala na usog yan. Sa balhin ko din yan simbahan na. Batog lang yung simbahan. O yan ang pastor. Before ka mabalhin, kuha baso. Punag tubig. Puno yung tubig ang baso. Paniguruan yung nga kanang usa ka lihok, gamay lang lihok sa baso. Matikwa. So gipuno og tubig ng baso. Gamay yung kulang matikwa o malihok. Libot sa simbahan, ipalibot sa simbahan. Libot sa simbahan o katulo. Unya, paniguruan yun nga walay matikwa sa tubig na nasulod sa baso. O, gihimo sa usa ka babae. Libot sa simbahan, tulo. Katulo ko higayon. Wag yun bisa gamay nga nausik sa tubig. Puno kayong baso, pero wag yun bisa gamay nga nausik. So, ipangutangan sa pastor. Karon, akong pangutanan nimo, ano wa may bisan gamay nausik sa imong pagtuyok o katulog, dako man yung simbahan na, niyon ang usa ka babae. Ipukusan mo ganago, pastor, ang baso. Gahinay yung kuglakaw. Kaya aron yun di matikwa, hangtod na tulo ka bisis, wa yun nausik. So, sa may point, igsoon. Kung dili sa mupo ko sa baso, kung utanaw siya sa mga nagtabi dito, na nagsilpon, while galakaw siya libot sa simbahan, doon ay posibilidad nga matikwa, mukuaw ang tubig sa baso. Pareho ragyapon sa itong espiritual ng igsuon. Kada panahon nga mamati das pulong sa Ginoo, ginadungagan ang atong faith. Ginadungagan sa Ginoo itong pagtuo. Pero sa panahon nga mubasi ka na sa mga tao nga nagsimba, dili na ka mo focus sa baso nga doon ay tubig sa pulong sa Ginoo, mga tikwa ang bersikulo nga naan nimo karon. Abi nimo mga usik ro ng bersikulo ha. Bisan pagdaghan kang bersikulo, pero nakapokus ka sa batasan sa tao, sa gipangbuhat sa tao, sa kinaiya sa tao, gipukusan nimo while gasimba ka. Ingnon di kay suon sa dili madugay, madiscourage ka kay nganuman nangausik na di ay ang tubig sa baso. Makahimo kag daghan nga maayo, daghan nga insakto, di na makita sa mga tao. Pero ang gibantayan lang yun sa mga tao, sa moment nga masipyat kag kausap, perting daghan ang reaksyon nga may tabo. Sumuna realidad sa kalibutan. So karon, og mutan-aw ka sa mga reaksyon, posible kang ma-discourage. Okay? Makahimo kag sipyat. Gitan-aw kasi mong sikataw, sipyat rin imatayan. Hangtod na katong nagtan-aw nimo, kay nasipyat ka, wa na sa nisimba. Tungod ra sa imong gamay sipyat, wa na sa musimba. Muna yung mga tao naglakaw sa nakita. Paglakaw nila sa nakita, nikuaw ang ilang pagtuo. So, ang dili pwede nga mag-alaga ta sa Ginoo, maglakaw tas makita. Kaya kung maglakaw tas makita, ikaduhang disadvantage, makompromise ang imong kinabuhi. Dili lang maka-discourage, kundi makakompromiso punni sa kinabuhi. Daghang mga Kristiyanon nga naglakaw sa nakita, na compromise noon ang ilang kinabuhi.
Hinumdumi, kung unsay imong makita, adunay posibilidad nga motakod kini sa imong kinabuhi. Mutanaw ka diya sa social media, kung unsay sige ni magtanaw, adunay posibilidad nga imong makopya ang imong gitanaw. And wabot sa point nga mo kompromiso ng imong faith kay tungod sa sige nimo unsay imong nakita. Pero hinumdumi gison, 1 John chapter 2 verse 15 to 18, yun siya. Ayaw, higugmaan ninyo ang mga butang nga iyas kalibutan. Kaya kung inyong higugmaan daw ang mga butang nga iyas kalibutan, wa kamo mahigugma sa amahan. In verse 17, kaya ang mga butang nga iyas kalibutan, ang unod ng kahidlaw, ang pangibog sa mga mata, o ang ipasigarbo sa mga tao, dili kina iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Diba? So that's why daghang Christian karon nga na-compromise sa pagtuo. Tungod sa ilang nakita. Pagkakita nila sa usa ka Kristohanon nga nagbuhat og sama nini nga sala, insa dili ra day jutay, ubay-ubay di ni. Kung unsay nakita iyang pagasubayon. Kung unsay dili gikauyunan sa Ginoo, pero gikauyunan sa kadaghanan, bisag sala sa tubangan sa Ginoo, pero dili sala sa uban, didto sila mo uyon sa worldly. That's why so makapa-discourage o makapa-compromise sa pagtuo kung maglakaw tas makita. Hinumduman mo si Misak Sadrak Abednego in the Bible. Misak Sadrak Abednego gitukuran sila taas kay Estratua. Pero yung dako nga makita yun. Estratua nagrepresentar sa hari sa Babylonia. Dako kayo makita, gipabarog yun. Pero abin mo silang Misak Sadrak Abednego, wa sila maglakaw sa makita. Pag-ingon sa hari sa Babylonia, pagtingog sa trompeta, hapa mong tanan kay musimba mo anang Estratua nga nagrepresentar kanako. Unsay gihimo nilang Misak Sadrak Abednego, wa sila muhapa. Kaya nga naman igsoon, wa sila muhapa. Kaya wa sila naglakaw sa makita. Naglakaw sila sa pagtuo. So, unsa mo nining paglakaw sa pagtuo? Bisag magkinaunsa ang kinabuhi, bisag dagmalan ilang kinabuhi, bisag iadto sila sa hugno sa kalayo, di sila mubiya sa pag-alangan sa Ginoo. Pasabot nga dili kompromiso ang ilang pagtuo. Nakabig pa apilang hari kay dili sila kompromiso. Aber may so, maong hinungdan nga dili makabig nato atong pamilya. Maong hinungdan nga sawayon ka sa imong pamilya. Nga naman atong kinabuhi kompromiso sa kalibutan. O kung sanas makababag nga dili na hinon mga lagad ang atong pamilya. Kay ang ato dayong kinabuhi na kompromiso na sa kalibutan. Pero sa diha, di ay nga mulakaw ta sa pagtuo o dili sa mga makita, mubarog ta ang paglakaw sa pagtuo, pagbarog ni nga di matarog. Amen? Pagbarog ni nga di matarog sa tentasyon, di matarog sa mga problema, di matarog sa kalibutan. Nagstand ka sa imong faith diha ni Kristo. Naglakaw ta sa pagtuo, mutaas na imong pananaw. Mutaas na yung panlantaw sa kinabuhi. Dili kay nabalabangan na kaning batasan sa kauban sa simbahan, mubo na kay kagpanan sa di na kumusimba. Ay kamubo. Ang naglakaw sa pagtuo, taas na pananaw. Bisan pag nakita niya nga batig batasan niyang kauban simbahan, batig batasan niyang asawa, iyang bana, pero wa na nagpabalabag, simbahan, simba siya. Amen?